Kitang nakambahan sa Diyos na nagpangga sa kanan. Pagtaklion ang kasaysayan, layo na ang atong daanan. Tungod sa mga misyonero, nagdalang bilhin sa pagtuon. Mag-awit kita sa pagdaloy, sa may hunong pangakaglawin. Bisan sa mga kabanganang lamay, padayon sa pagbantay. Hinihingi kita madasikon, simbahang sa mismo na lingkod. Sa pagtuon ang ipagamot niya ang bilang ko sa pirit sa tuwan. Matawid kita o magsadya, kay tuig karon sa himaya. mag-awit kitang mag-ambahan, na ika-50 karon sa simbahan. Mapugang kitang mag-ambahan sa Diyos na nagpangga sa Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Ay gisuon sulod ning santos nga misa di natong handumon og mga liya kita sa mahal nga Birhen Santa Maria, ang Birhen sa Kuta. Atong ihalad ngadto sa Dios ang atong daghan nga mga intensyon ug katuyuan. Apil na ang atong mga pag-ampo alang sa kaaliman sa tibuok kalibutan nga hangtod karon nag-atubang paghihapon sa pandemya. Tuyam po dinhi ang atong mga frontliners nga naningkamot din taon sa pagtabang aron masugpo ang pagkuyanap ngadto sa mas daghan pang mga tawo nining maong virus. Ug atong iyampo sa dinhi sa pangalian ni Santa Maria, ang Birhen sa Kuta, ang atong kaugalingon nga mga katuyuan. Kung karon nga maandam kita pag sa ulog nining santos nga misa, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug ganinyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako yamot, sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, ay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug ganinyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sayang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit lunghari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami
kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawat ang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang. Aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalikaw sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsoon, gisugidlan na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios ug gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuuhan sa mga Hudiyo, kaysa sa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong mga talirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga kabilin-biling mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios, tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pagani ako mataw, ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Ni miadto ako sa Jerusalem aron pagpakigkita sa nahimong mga apostoles una kanako. Hinunua miadto ako dayon sa Arabia, ug unya mibalik ako sa Damasco. Nilabay ang 3 ka tuig, ug na ako moadto sa Jerusalem aron pagpakigkita kang Pedro, ug napabilin ako uban kaniya sulod sa 2 ka semana. Walay laing apostol nga akong gipakigkitaan, gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat, ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalain-laing dapit sa Syria ug Cilicia. Niadtong higayuna
ang mga sakop sa mga simbahan ni Kristo dito sa Judea, wala pa gayud makakita kanako. Nasayod lamang sila bahin kanako tungod sa gisulti sa uban nga ang naglutos kanila kaniadto karon nagwali na sa tinuuhan nga kanhi iyang dipaningkamutan paglaglag. Busa gidaig nila ang Dios tungod kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan, ngaway katapusan. O Ginoo, imo akong gisulayan, ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ka kano sa ako mulingkod, ug kano sa mutindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Giusisa mo ang akong mga panaw ug mga pahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan, ngaway katapusan. Sa tinuray gihulman mo ang kinahiladman sa akong kaugalingon. Gibuhat mo ako dito sa taguangkan sa akong inahan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa makahadlok ug katingalahan mong pagbuhat kanako. Kahibulungan ang imong mga buhat. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan, ngaway katapusan. Ang ako usab nga kalag, nakaila kanimo pag-ayo. Niwala nimo hiilhi ang akong dugukan. Diha nga gibuhat ako sa tago. Diha nga gihulma ako sa kinahiladman sa yuta. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan, ngaway katapusan. Alleluia, alleluia.
mga salita. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Miingon si Marta nagkapuliki sa daghang niyang buluhaton. Usab iduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbali nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa naghang mga butang, nga unta, usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo, ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong hapon sa tanan. Kumusta man mo? Okay, COVID? Matod pa ni Paul Tillich, usa ka German-American philosopher and theologian, the first duty of love is to listen. Ang una kuno nga katungdanan sa gugma mao ang pagpaminaw towards those whom we love, sa Ginoo ug sa ubang mga tao. Pinakauna mao kuno ang pagpamati. Usahay magtuo ta pag-ayo nga basta gani mahigugma tungod kay abstract man ang pulong gugma, we have to concretize this up, and tungod kay i-concretize man wala may laing pamaagi gawas sa pagbuhat ug mabutan nga makapakita nga nahigugma ta. Tinuod pod, sakto pod. Pero unsaon man nato pagbuhat sa insakto ug haom nga mga butang kun wala ta kabalo sa angay kay wala ta maminaw. Ay usa ka masakiton nga naglingkod sa iyang wheelchair. Niadto siya sa usa ka faith healer. Pag-abot gyud niya didto sa tubangan sa faith healer, gipandungan dayon siya sa kamot ana sa faith healer. O guman sa pipila ka mga segundo, misinggit ang faith healer pag-ingon, tindog. O ang masakiton nga naglingkod sa wheelchair, mitindog og kalit. Ang tanan nga natanaw, palibot, namakpak sila. Kay mitindog ang masakiton. Ang faith healer nangutana ngadto sa masakiton, kumusta man ang imong pamati? Ang masakiton mitubag pag-ingon, dili man gihapon ko makakita. Dili di ay ang iyang tiil, ang iyang problema. Ang iya di ay mata. Mga igsoon, importante kaayo ang buhat. Kay bisan si Santiago mismo, miingon man nga ang pagtuo nga walay buhat, patay. Pero usbon ko ang pangutana, unsaon man nato pagbuhat sa insakto kun wa ta kabalo sa haom ug angay nga buhaton kay wa tang maminaw. Dunay pipila ka mga tawo mo duol nako bitaw, Father, pwede tambagan ko nimo. Kani akong gipangayo sa Ginoo ba? Wa man gyud gihapon gihatag niya nako. Sige mo, ako man ang giampo akong mga desisyon, Pader, pero daw murag, sukwahi man ang mahingahitabo o nangahanay sa akong kinabuhi. Nag-ampo ko, Pader.
Rubina pugos birin sa kuta. Napakoy Rubinas inahas kanuning panabang ugma. Apoy Rubinas San Jose, dagang Rubinahan sa balay pa der. Pero murag ano wa man ni wa man gihapon ihatag sa Ginoo nako. Murag halay man. Tungod kay usahay, murag maangkla kay ta sa pangunahuna og panglangtaw nga kita ang sulti sa Ginoo sa tong pangayoon ba. Lord, mo ni akong gustong mahitabo sa kinabuhi ng Lord ganini niya. Nya malimot ta sa pinakaimportanteng butang usa sa kinabuhi di ay kanang maminaw pud ta sa Ginoo. Matod ni Mother Teresa sa Calcutta, ang pag-ampo dili lang na kay ikaw ang nagsulti, kundili diha sa imong pagpamalandong imong usisahon sa lalom nga pamaagi ang tingog sa Dios nga nagsulti usab nga naha kanimo. After all, prayer is a communication, and kay communication man two-way process. Ikaw nga nagsulti ug naminaw ang Ginoo, ang Ginoo pod nga nisulti niya, ikaw pod nga maminaw. Og nianang paagiha matubag nato ang pangutana unsaon nato pagbuhat sa haom ug angay. Una-una, kung maminaw ug mamati ta. Kay kung di ta maminaw ug mamati, murag gyud tag faith healer. Nga ni ayo bisan uba ta kabalog unsay ayuhon. Mao ni ang nahitabo ni Marta sa ebanghelyo. Martha was reprimanded by the Lord in the gospel, not because she did the wrong thing. Wala, dili tungod kay nasayop si Marta. Kanindot kayo sa gibuhat ni Marta, part na silang hospitality. Daghan mga babae nga ni mga nanay, usa ni sa mga hospitality nga kinaiya og batasan sa mga Hudiyo, dili ta mga Hudiyo pero daw susama tag batasan nila sa in terms of hospitality nga moandam, moabi-abi gud pag-ayo nya apil na diha ang tingali si Marta sama sa atong buhaton sa inyong panimalay. Nagluto tingali para sa bisita, nag-andam usay ipakaon, usay maayong madalit alang sa bisita. And there's nothing wrong with that. Pero giingnan sa Ginoo, ay kanimo Marta, nagkapuliki og nabalaka ka sa daghang mga butang nga usa raman untay akong gikinahanglan. Og si Maria ang nakapili ni. Unsa ni gibuhat ni Maria? Naglingkod og naminaw sa Ginoo. Naulaw ko sa kaadlaw na gibisita ko sa mga barkada kaniadto sa college seminary, diyang asan ko sa Tanggog. Nga kay assistant participant man ko didto, maulaw pa kong manugo sa mga convent boy bago pa usa ka simana pa man ko ngadto. Maulaw ko manugo sa mga convent boy ba nga imig readers ari kay among sila ray manginom katong mga bisita. Maulaw ko manugo so ako ang ni desisyon nga ingon ko sa akong mga bisita nga dili na sa mo sa kwarto pabugnaw sa mo diha then malit sa akong madalit ninyo. Tuod man nakapalit ko then balik then pag abot na ko nigawas na pud ko kay magluto ko para sa pagkaon nila. Giingnan ko sa usa sa akong mga barkada. Brad, tesar ko, nabisim kay ka. Na pari ka, na Marta na ka. Lingkod ragod, wa ni mo anhi aron magtagay og mangaon og mag-inom. Di anhi mi kay mi bisita minimo. Og mao nay among tuyo. Mao sabto ang tuyo ni Jesus nganong niadto siya sa balay ni Marta ug ni Maria aron duawon ang iyang mga higala. But then nalimot sila nga ang tuyo sa Ginoo sila. Mao ni usahay ang atong angay pamalandungan mga igsoon. First things first. Yes, as faithful servants of the Lord, gitawag ta o giagni nga mahimong doers sa pagtuo. Mubuhat yun sa atong gituuhan, pero unsaon na ginato pagbuhat kundi tang makapaminaw. First things first. We have to first listen to Jesus. Dihang gibunyagan si Jesus ni Juan nga magbubunyag sa suba sa Jordan, naabli ang langit. Ug dihay sa lampati nga mitugdon sa ulo ni Jesus ug dihay tingog nga miingon, kini ang akong anak. So also ang katapusan nga giingon sa tingog, pamati kamo kaniya. Listen to him. Panahon sa transfiguration sa atong Ginoo, mausab ang nihitabo, naabli ang langit ug dihay tingog nga miingon sa panganod, pamati kamo kaniya. So mo di una di ay before doing everything in life as faithful stewards and servants of the Lord, we have to first listen to Jesus. Ya, nindot may kay haom kay karong bulana, kay bulan ron sa bukasyon, bulan po ron sa rosaryo, unya panahon di nagnobina ta sa birin sa kuta ang itong mahal nga inahan Santa Maria. Kanong nahaom.
Mao man ni mga panahon nga angay tang mag-ampo. Ampo ta para sa mga musuluray seminaryo o mga tungkol na seminaryo, mga pari unta sila o katong mga nga pari na namulahutay sila. Sa atong pag-ampo, minaw ta sa Ginoo. Basin di apil ka sa gitawag sa Ginoo aron mosulod seminaryo. Kung mama o inahan ka, pamati po sa Ginoo basin ka na imong anak ka magwangan diha, pasudlo na seminaryo, ituklod. Kung kay bulan ron sa rosaryo, nang hinaot ko nga dili ra ta sige yama-yama diha sa pag-ampo sa rosaryo, minaw og mamati punta, mamalandong sa kung usa ka isulti sa Ginoo nako karong adlaw, aron ang akong adlaw magiyahan sama sa giingon sa Salmo. Atong mga buhat magiyahan sa Espiritu Santo kay namati ta niya. Balikon ko. Mga igsuon ko na ni Kristo tinuod gitawag ta pagbuhat kanunay sa maayo. Pero makabuhat lang ta sa angay, haom ug maayo kun mati ta sa tingog sa Ginoo nga nagsulti kanato. Again, remember, the first duty of love is to listen. Kalihog manindog. Nadiskubre ni Marta ug Maria ang gugma sa Dios pinaagi ni Jesus. Uban kanila muingon kita, Ginoo bisitahi kami. Ginoo, bisitahi kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan makunayong mudala sa katawhan, ilabi na ang mga batan-on ngadto sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bisitahi kami. Alang ni adtong gisamok sa kagubot sa kinabuhi, nga sila makatugkad sa kabililhon sa pagpamati pag-ayo sa pulong sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bisitahi kami. Nasama kang Maria, mapili nato ang labing maayong luna ug pasudlo nato si Jesus dinhi sa atong mga kasing-kasing ug kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bisitahi kami. Alang sa mga ginikanan nga sila lamdagan sa espiritu sa kaluoy ug gugma diha sa pagtudlo, pag-amuma ug pag-agak sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Bisitahi kami. Nga ang mga masakiton ug himalatyon masudong kang Hesus diha sa ilang mga kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo bisitahi kami. Iha sa kahilom ato usab nga ibungat ngadto sa Dios ang atong mga katuyuan. Amahan, imong gipadala ang imong anak nga si Jesus dinhi kanamo. Karon pagdala namo sa kinabuhi walay katapusan. Malipayon unta kaming mudawat kaniya sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa pagkakala mo, ganda
Mga igsoon, pagampo kamo ng kining ako og inyong sakripisyo. Dawaton man ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Alang sa tuday, kapalimaya sa ngalan, alang sa tapos lang sa tibuok nga santos na simbahan. Ginoo kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimuunta kami nga halad nga walay katapusan nalang kanimo. Gumikan sa imong grasya, ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Tangayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit. Ug nga magdayeg kami ug magpasidungog ug magsangyaw kanimo. Iyasahan dumanan sa bulahang Maria kanunayng Berhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalo nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busang tanang mga binuhat sa langit ug yuta, nagawit sa kabagong awit sa pagdahay. Duyog usab kami sa kanang mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pagingon. Santos nga Ginoo, sa kagahuman puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahitasan, kahit kung nagaani sa ngalan sa Ginoo. Santos nga ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Alawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawa ta kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ulalang kaniniyo galang sa tanang mga tao, haron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Pagkabanhaw, luwas kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining panos sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug bualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahigpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Martin among arsobispo, ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubot-ong latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinagi ni sa Kristo ang imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo. Makagagahom namo nga Amahan ug sa Espiritu Santo. Karon magampo kita sa Amahan gamito natong mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug kasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga anulay. Inunualuwas sa kami sa dakutan.
Maayo kami kadimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo manangging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panaginig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawakang sa sala sa kalibutan, kaloy, kaloy, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawakang sa sala sa kalibutan, kaloy, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawakang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ang palawat kaniyo. Apa ni kamulong lamang ang mga kung pagpanaw ng kalibutan, subay-sabay tayong nangarugnaw. Itanaw ko ang langit, hanap ko'y mangitid, apan ikaw, Maria, ang bituon sa langit. Layo pa o isor ang balungan, may tubig pa o dagat na agian, walong kini sa luha, kasakit o kaluhon, apa ikaw ang nagpuna sa akong paghiga.
magampo kita. Ang Ginoo human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang, tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo sa mga nagalit sa utak, itaktanan, makagagawang ka Diyos kami imong anak, nangalipagyayaman kami, ubos sa panalipod Sa labing bulahan nga Berheng Maria, ang binangga nga Berheng sa kuta, tumutulikan sa iya pangamuyo. kami sa kanunayuhan sa lawas o kalat, maaga kami lakas mga kasakit din kami, sa among mga pagpanaw, maligay kami sa tanang kadalagan. Kini among ipangayo ni aming Kristo, among Ginoo, aming pag-ampo ng San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, damangin kami sa pangubahan. Palikdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Kapausanan kami nagahangin kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanod sa impyerno si Satanas, uban sa iyong magtang espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ang pagkukan sa mga kalag. Palihog manglingkod sa mga kadiyot sa mga pahibalo. Ani atong mga pasalamat o pagdalo. Atong kinasingkasing pasalamat sa atong priest presider karon si Father Edward Jesse, Father Jesse Lamba. Uban sa atong mga binanggang kaparian, si Father Edgardo Ponce, Father Darrell Rosales, Father Jason Panagiton, Father Sandy Kumita, Father Alejandro Balbuena, Father Alcher Bukia, o si Father Zacarias Magipalpon. Pasalamat usab sa atong mga Eucharistic ministers, knights of the altar, lectors o commentator, sa atong choir o organist, o Sir Manuel Orginio sa next video sa atong mga mass collectors. Karon nga adlaw ikaunong sa atong novena misa sa pamilya sa mga kaya. Atong pasalamatan ang ABC in charge, ang ABC core group sa San Vicente de Paul, Tinago, Pasay Parish ug sa mga parokyano sa Galera o Clarence. Niining adlaw ang atong mga novena nga sponsors, ang St. Joseph's Hospital, Big General Merchandise, Ozamis Multipurpose Cooperative, Gigi Mega Mall, Sacred Heart of Jesus, Holy Face of Jesus, Limon Jang Excavator, Divine Mercy Devotees, Perpetual Dawn Rosarian o mga uban sa apostolado sa Berlin sa Puerta. Dagan kayo sa mga. Ugma Puhol, October 7, Miyerkules, ang atong mga sponsors, Department of Education, Ozami City, Ozami City National High School, Melfran Marketing, Pulot, Labo, Labinay, Tabi, Gada, and Mungtol Nationalized High School, FMC Mass School, Mayor Hilarion Ramiro Senior Medical Center, Trump Motorcycle Corporation, Rajang Store, Panunio Construction Supply, First Body Bank, o mga kauban sa apostolado sa Berlin sa Puerta. Ang in-charge nini ang ABC Core Group sa Zona 1 ug Zona 2, uban sa parokya sa Pagwan ug Tambo. Ang presider priest ugma si Father Crispon Sandona. Ang oras sa novena alas 4 sa hapon ug mosunod ang Santos na misa sa may alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Salamat po sa inyong pag-imbitar kanunay sa mga kaparian sa Pasalibel Santa Sanisa. Lipay sila. Kiduhan akong ngalan.
kalihog manindog. Kung ihangi akong kauban ng mga kaparian sa pag-uban kanako sa pagpanalangin kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang amahan ng anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Tungday ko ng Diyos, mayong gabi.